we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Now. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko pinakahuling balita sa Mindanao. Ako si sarahhilomen-velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka amahan ang giinghong ng hostage sa iyang duha ka anak sa Samal Island. Ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Gipaslak sa prisuhan ning si alias B-Boy, 33 anyos, human matud pa ng hostage sa iyahang duha ka anak. Base sa imbestigasyon, dunay dalang atsa ang sospek ug gikulong ang mga anak sulod sa ilang balay sa Barangay Santa Cruz, Talikod, Island Garden City of Samal. Dali dayong miresponde ang kapulisan human nadawat ang report. Gihangyo pang sospek nga musurrender apan nagmagahi kini. Dihang gisuwayan og ilog ni Acting Chief of Police sa Igacos PNP, Police Lieutenant Colonel Rene Valdesco ang hinagiban sa sospek, gitigbas na hinuon siya sa sospek. Samad tinigbasan sa ulo ang naangkon sa opisyal, kinsa daling gidala sa klinik aron matambalan. Ang tama na ko ang una address may abaga pero wala man siya may dulot sa kaluis Ginoo, wala may dulot tong at sa nga gihapak niya res may bandang abagang ikadua katong res may kwa naka web ko gamay res may kilid sa may walang abahin sa kong donggan o di mo na tumulikay ng mga sitwasyon ngayong anak. Sumala sa inahan sa sospek, dunay problema sa pangisip ang anak ug taud-taud na nga wala makatumar ug tambal kay walay ikapalit. Nagsugod kunong na-depress ang sospek, human gibiyaan sa iyahang kanhi kapuyo. Apan sa pagiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa sospek, wala man daw niya gi-hostage ug dili niya kaya nga mapasakitan ang mga anak. Guni-guni ba? Oo, okay. Di ba anak ko, ilabdi akong anak? Dili na mupasaka og kaso ang nasamdang police official batok sa sospek. Hasta ang pamilya, dili na usab mo reklamo. Ang duha ka mga bata, ana-ana sa kustodiya sa City Social and Welfare Development Office. Nakatakda na dalhon sa mental hospital ang sospek aron mahatagan og medical nga atensyon. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Usa ka bagong himugso nga baby boy ang nakaplagan sa usa ka bakanteng luna sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Ani ang report ni James Paulo Yap. Pasado alas 5 sa buntag adlaw Sabado, usa ka bata nga bagong himugso ang nakita sa usa ka mga residente sa Kabina, Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Ang maong bata napalgan sa usa ka bakanteng luna sa lugar ug gilayong giatiman sa mga personahe sa barangay ug kapulisan. Sa imbestigasyon sa kapulisan, posibleng bago lamang kuno kining gibilin ang bata kay wala pa natandong ang gibutangan niini. Ako estimate siya bago pa to kay dinugay to mamatay to. Natandog 12 hours so mamatay tong bata to. Magtanaw na mo na patos mga 2 ka oras tingali. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang bata ug ana sa kustodiya sa City Social Welfare Development Office sa syudad. Samtang padayon pa nga ginapangita ang inahan sa maong bata. Responsible
kung unsa ang consequence nga inyong na dangatan mga lingasala na nabuhat ninyo. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Duha kagingong drug den ang nadiskubrihan at usa man naglahing operasyon sa Makati City, sa Davao Oriental ug sa Davao City. Din pito ka drug personalities ang nasikop. Ania report ni Jandy Esteban. Sikop ang duha ka target sa by-bust operation sa mga ahente sa PDEA Region 11 sa Barangay Central Makati City, Davao Oriental. Ang mga dinakpan na ilhang sila si Gian Alexis Flores, 31 anyos, usa ka real estate agent ug number 2 sa provincial target list sa Davao Oriental, ug si Christopher Alizon, 41 anyos, human matud pa na maligya ug illegal nga droga. Sumala sa PDEA 11 nga taod-taod na nilang gimonitor ang lihok sa mga dinakpan ug nasayrang girahimong drug den ang balay sa suspect kasi Flores. Atol sa operasyon, nasakpan sab nga nagagamit og illegal nga droga ang usa ka Norwin Ligues, kinsa giapilog dakop sa otoridad. And ubay-ubay puta na confiscated to ma'am, no? 11 pieces nga transparent plastic sachet with suspected shabu in different sizes, weighing more or less 11 grams with an estimated street value of 165,000 pesos. Samtang, gironda sab sa PDEA 11 ang usa ka drug den sa Sandawa, Davao City, nga miresulta sa pagsikob sa mga suspect nga sila si Ranulfo Canoy, 46 anyos, number 2 sa priority target list sa syudad, ug si Jeffrey Barnakea, 31 anyos, usa ka delivery driver, ug number 8 sa city priority target list. Giapil sab ug dakop ang mga naaktuhang migamit og illegal nga droga nga sila Rodel Agupitak ug Julius Arbulario. Ang mga dirakpan mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sukad Enero ning tuiga, mukabat sa 1.3 million pesos na nga kantidad sa shabu ang nakumpiska sa PDEA 11. Ug miabot na sa 751 ang mga nadeklarang drug-cleared barangay sa rehiyon. Mas lisod po ang pag-sustain. Ani, dapat trabaho kung yun yung maayos atong mga elected public officials, particularly sa itong badak. Ano man, dapat ang ilang barangay, ma'am, is dili na yun masudlan o mga drug personalities. O dapat ang ilang barangay is wala na yun nagagamit o illegal na droga. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Duha ka mga lalaking nagpailang miyembro sa New People's Army nga gingong nagapangilkil sa mga negosyante sa Cagayan de Oro City na dakpan sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human ang pipila ka bulan nga pag-surveillance sa gingong mga nagapangilkil sa mga negosyante sa Cagayan de Oro City na dakpan sa mga personahe sa City Mobile Force Battalion ang duha ka suspect pinaagi sa entrapment operation. Ang mga suspect, gilang sila Jimboy Mahinay, 27 anyos, o Michael Brian Favela, 30 anyos, residente sa Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental, kinsa nagpaila ng mga miyembro sa New People's Army. Atol sa operasyon, miadto ang mga suspect sa usa ka establishmento sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City, aron pangayuan o kwarta ang nagpailang negosyante nga usa ka pulis, o dito na sila nadakpan. Nakuha gikan kanila ang mark money o motor nga ilang gigamit. Ang style nila sa is ang kwarta nga ilang gapangayon, ipadala lang through sa mga Palawan, like that. So, katong nga time, murag naanad sila, kibalik-balikan nila ni isa ka biktima. Diretso sila dito. Kalit lang nga mutunga, kalit lang nga maabot. So, at least karon na itong mga operatiba, na monitor na nila, nakaplastar na dito na, so dito ginitabo ang entrapment. May balibad sa paghatag og pahayag ang mga suspect. Kasong extortion o paglapas sa Article 294 sa Revised Penal Code ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Samtang ang usa kanila, ki-implementar ang warrant human nga nasayran nga aduna kini daang kaso nga violence against women and children. Nanawagan sa bang otoridad sa mga posibleng na biktima pa sa mga suspect nga mupatimaw sa ilang buhatan. Dili lang ninyo na entertainon, kung may mo gani, i-block ninyo. And then, ayaw ginbuksugot na ka na magpadala mo kwarta. Anyway, you can report to us anytime. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Video sa paglingaw-lingaw sa usa ka bar sa Davao City nag-viral. Human nagdasok na ang mga customer ug wala na matuman ang health protocols. Tag-iya sa bar na isuhan og citation ticket. Ania report ni Jandy Esteban.
Nag-abot na ang mga abaga tungod nagdasok ug dikit-dikit na kining mga taong naglipay-lipay sulod sa usa ka bar sa Dalang Ilustre sa Davao City. Ang video kuha ni atong Sabado sa gabi, Pebrero 19. Daghang netizens ang miparehag sa ilang kabalaka human makita ang viral video kay basin kuno ug mubalik og saka ang COVID-19 cases sa syudad sanggit wala na matuman ang health protocols. Sa post sa usa ka nurse, nanawagan siya sa LGU nga aksyonan kini. Sukad ni adtong Pebrero 15, pinaagi sa Executive Order No. 5, gitugutan sa Davao City LGU ang pag-serve ug pag-consume og ilimnong makahubog sulod sa mga rest to bar ug ubang susamang establishmento. Wala pa ipahayag ang management sa mau bar. Apan sumala sa Davao City Police Office nga mituman man daw sa 50% operational capacity ang bar. Apan pagtungtong daw og alas 12:30 sa kadlawon, nagtapok na sa dance floor ang mga customer. Luyo ni ini, giisuhan daw gihapon sa DCPO og citation ticket ang management sa bar. Nakita tayo sa atong mga kapulisan gisulod diretso og gi-disperse sila, gipatauli og nag-issue ta citation na ticket actually sa management for violating social distancing og sa non-wearing of face mask. Wala pa ipahayag ang LGU labot ni ini. Ang DCPO dunay pahimangno sa publiko, labi na sa mga nanag-iya og bar o gubang susamang establishmento. Bisan tuod nga nagluag na ta sa atong restriction, gibalik na ang kaming gitawag nga madunay na yung mga panagtapok, pero naapagihapon ang pag-amping, pagmatngon at pagsunod gihapon sa minimum public health standard. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Magtiayong miyembro sa New People's Army patay sa engkwentro sa Barangay Ujungan sa Hiuog City sa Misamis Oriental. Patay sa engkwentro tali kasundaluhan ang finance officer sa Sub-Regional Committee 3 North Central Mindanao Regional Command nga si Jelan Pinakilid ug asawan ini nga si Darling Pinakilid sa Barangay Ujogan sa Hingoog City, Misamis Oriental. Nagpaygain kuno og intelligence operation ang kasundaluhan sa 402nd Brigade dihang nagkaengkwentro nila ang grupo ni Pinakilid. Milong tanog 5 ka minuto ang bakbakan tali NPA ug sundalo kung asa namatay ang duha. Lakip ang usa ka lakip sa na-recover ang usa ka kalibre 45 nga pusil ug usa ka hand grenade. Si Jelan Pinakilid dunay warrant of arrest sa mga kasong murder, frustrated murder, illegal possession of explosives ug violation sa Human Trafficking in Persons Act of 2003. After so many years ng pagtatago as a fugitive, no, na notorious NPA leader, ay ito na nga nagbunga na rin ang sakripisyo ng ating mga kasundaluhan. Duha ang patay human nagkaengkwentro ang duha ka grupo sa MILF ug MLLF sa Pikit North, Cotabato. Nagkainitay ug nagkabakbakan ang grupo ni Commander Uz o Gampong Ulimpain sa 105th Base Command sa Bangsamoro Islamic Armed Forces kon BIAF MILF ug grupo sa Moro National Liberation Front kon MLLF nga nakabase sa Balatikan, Pikit, Cotabato niadtong Biyernes. Duha matud pa ang patay sa insidente nga mga sakop sa MLLF. Nagpatunga ang mayor sa Pikit sa maong insidente ug gihangyo ang 105th Brigade Commander nga si Commander RP nga makuha ang mga patayng lawas. Sa karon na turnover na ang mga patayng lawas ngadto sa ilang mga kabanay. Naguba ang duha ka balay human atumbahan ug naputol nga sanga sa punuan sa kahoy sa General Santos City. Gileng naguba kining duha ka balay sa Purok Estanislao Barangay Labangal sa General Santos City human atumbahan sa sanga sa punuan sa akasya. Gama lang mong good sa light materials o kubo lang ang duha ka balay hinungdan nga dali kining naguba diyang natagakan sa sanga. May na lang kay walay tao sa duha ka balay ni atong tungura. Gileng nagpahigayon og clearing operation sa lugar ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office. Gisugdan ang training sa mga vote capturing machine kon VCM technical support staff sa Zamboanga City. Tulo ka adlaw ang gitakdang training sa Commission on Elections sa Zamboanga City alang sa mga technical support staff sa mga voters capturing machine kon VCM.
30 ang miyembro sa matagrupo o tulo ka grupo ang mapailaom sa training sa Zamboanga City. Silang tanan miagi sa antigen test ug walay gitugutan nga makagawa sa ilang lunch break. Giabaga sa COMELEC ang tanang gastos hasta na sa antigen test sa tanang mag-training. 897 ka mga teacher ang magtrabaho isip electoral board sa District 1 ug ana sa 1017 sa District 2. 208 po yung personnel na itatrain natin coming from DepEd and private individuals. Sila po yung magse-serve as VCM technician. First leg sa GMA Masterclass Series sa Iloilo City, nagmalampuson. Ang kaimportante sa tamang impormasyon karong pandemya ug sa umaabot ni eleksyon ang gihatagan ug gibug-aton. Ania report. Bisa nakasuot og face mask, mabati ang excitement sa mga estudyante ug mga teachers sa Central Philippine University alang sa first leg sa GMA Masterclass Series nga gisugdan kagahapon. Mao na kini ay kaduhang tuig sa GMA Masterclass Series ug unang higayon taliwala sa pandemya. Pinasahi ang GMA Masterclass karong tuiga tungod gawas sa live audience. Ang uban, mi-appeal online aron masunod ang health and safety protocols. As we prepare our young electorate by harnessing your critical thinking skills and helping you make informed choices as we choose the next set of leaders come May. The powerhouse lineup of speakers shares their experiences and thoughts on timely topics from aiming for excellence to building global communities. Lima ka speakers ang naghatag og kahibalo sa nagkadayang media platforms. Ang kamahinungdanon sa insaktong impormasyon sa paggamit sa social media, ang mensahe ni GMA Social Media Manager Audrey Domasian. Be mindful and don't base your opinion entirely on what you see in social media. Do your research and check your sources. Tips usab ang gipaabot ilabi na sa buot magnegosyo karong pandemya ang hatod ni celebrity chef Jose Sarasola. It's an age of social media, so it's very easy to like promote anything online. Ang kalisod nga giagian ni Miss Universe Philippines 2020 ug Kapuso actress Rabia Mateo ang iyang gipaambit. Isa din to sa pinapanalangin ko na ang susunod na leader, presidente ng ating bansa is somebody who would prioritize education. Kasi education is really transformative. Binago niya yung buhay ko. At alam ko maraming Pilipino ang kailangan ng pagbabago na ito. Local news matters ug ginabuhi sa usa ka reporter ang gipadayag ni GMA Regional TV 1 Western Visayas correspondent Daryl Marie Sarmiento. At first, mahihirapan ka. Pero once you get the groove, once you learn to accept the responsibility of your job to inform people. Ang kinaadman sa dekadekadang pagserbisyo sa natad sa news and public affairs ang gipadayag sa veteranong journalist nga si Sandra Aguinaldo. Of course, I'd like to discuss with you our advocacy, dapat totoo. Yan. Gayong panahon na mag-eleksyon, always verify information. Nahatagan usab og higayon ang mga estudyante nga makapangutana sa mga speakers. Isip usa ka mass communication student, dakong tabang alang ka Charlotte Gadian, ang GMA Masterclass Series ilabi na karong eleksyon. Yung ganitong event po talaga, nakakatulong po talaga na to, you know, open our minds po talaga. Isip future media practitioner, daghan og nakatunan si Catherine Licero sa GMA Masterclass Series. Hindi lang lahat ng ginagawa mo is for your own, but you have to do this for your community. Giaghat usab sa presidente sa Central Philippine University nga si Dr. Theodoro Robles ang mga estudyante nga gamiton ang ilang nakatunan sa GMA Masterclass Series karong umaabot nga eleksyon. Exercise prudence and wisdom in this coming election. Ang GMA Masterclass Series kabahin sa panata sa GMA Network nga maghatod og serbisyong tinuod ug mutabang sa paghatod og insaktong impormasyong dapat totoo. Karong adlaw gipahigayon ang second leg sa GMA Masterclass Series sa University of St. Lasal sa Bacolod City. Ako si sarahhilomen-velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapino sa kalibog gihapon ang new COVID-19 cases sa nasod karong adlawa.
1,019 ang mga bagong COVID-19 cases sa nasod karong adlawa, busa 3,654,284 ang total cases. Sa Mindanao, miubos og halos katunga ang new COVID-19 cases sa miaging semana, itandit niya itong milabay duha ka semana. Samtang misaka ang active cases, human miubos ang recoveries ug misaka sab ang ihap sa namatay. Samtang kaping 200 gihapon ang new COVID-19 cases sa Mindanao kagahapon, kung asa 65,190 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9 nga dunay 1,008 active cases. 99,606 sa Region 10 ug 7,482 ang aktibong kaso. 134,324 sa Region 11 nga 3,135 ang wala panayo. 69,263 sa Region 12 ug 1,198 ang active cases. 58,507 sa Region 13 nga 315 ang aktibong kaso ug 19,637 sa BARM nga dunay 203 ka aktibong kaso. Lima ka newest ka Puso Love Team o mga Sparkle Sweethearts gipaila-ila na. Ania report. Karong Love Month, adunay bagong magpakilig ug bagong atangan ang mga Kapuso viewers kay gipaila-ila na ang lima ka Kapuso Love Teams nga kung tawagon Sparkle Sweethearts. Sila mao ang tambalang kay Lynn Alcantara ug Mavi Legaspi nga una nang nagpakilig matagabii sa I Left My Heart in Sorsogon. Anaasab ang Team Jolly o sila Sofia Pablo ug Allen Ansay nga atong nasubaybayan sa TikTok tungod sa ilang makakilig nga mga content. Magpakilig sab sila Althea Ablan ug Bruce Roland nga ilado sab sa tawag nga Al Bruce. Gikan sa Starstruck Season 7 naman ang Love Team nga Abdain o sila Abdul Rahman ug Shane Sava. Ug last but not the least, ang unique Love Team nga tambalang unang nadiskubre sa Heartful Cafe, ang Team Janya o sila Jamir Zabarte ug Zonia Mejia. Busa dungan tang kiligon sa atong newest Sparkle Sweethearts sa ilang nagkariyang upcoming projects dinhi lang sa GMA. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka cactus garden ang ginadayo karon sa Mlang Cotabato kung asa makita ang anasa 300 ka klase sa cactus. Ato kining suruyon pinagi sa report ni PJ De La Peña. Nang sugod isip usa ka hobby panahon sa pandemya karon. Usa na sa mga ginadayo kining koleksyon sa mga cactus sa retiree nga si Sonia Tusoy sa Mlang Cotabato. Gikan sa gamay nga espasyo, nagpatukod na siya og greenhouse kay miabot na sa 300 ka mga variety sa cactus ang iyang nakolekta. Gikan sa lain-laing lugar sa Pilipinas ang iyang koleksyon og nag-order pa kini sa nasod sa Thailand. Lakip sa iyang koleksyon ang daw sama sa gagmay nga mga batong nga cactus. Flowering cactus. Kung asa ang bulak, mulungtad lamang sa usa ka adlaw ay ha malata. Brain cactus o cactus nga porma sa private parts sa lalaki o babae. Ginadayo gayod sa mga plantito o plantita ang iyang koleksyon nga nahimutang sa Makilala Mlang Highway. Doon ay entrance fee nga 20 pesos o anli ang pa-picture o selfie na dayon sa iyang mga koleksyon. Pwede sab i-take home sa barato nga presyo ang iyang mga tanom. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao. Gikalingawan karon kining usa ka baby girl sa Magpet Cotabato nga ang OOTD, dahon sa saging. Kung outfit of the day o OOTD ang hisgutan, wala nagpaulahi si Mami Lintan Anan Raimundo kay bisan og kulang kuno sila og budget. Nahimong fashionista ang iyang 2-month-old baby girl. Nahuna-hunaan kuno niyang gamiton ang dahon sa saging sa ilang tugkanan dayon apilan og pagiging creative. Nakagama siya og perfect OOTD aron isaulog ang ikaduhang bulan sa iyang baby. Hinoon gihimo niya ang pictorial nga natulog ang bata aron dili magisi ang dahon sa saging. Matud ni Mami Lynn, dili na kinahanglang bugas tuog dako aron picture perfect ang inyong baby. Mga kapuso, mao ka to mauling balita sa Mindanao karong adlawa. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sarah Hilomen Velasco, bung puso para sa Pilipino.